Okay guys, karon guys, natay sugilanon guys about sa mga pare. So, karon guys, kini guys, ang amo guys, kanang sugilanon ra ni guys, just for fun guys sa atong mga viewers. So, dili ni siya tinuod pero amo lang i-share sa inyo kay para punta makakatawa. So, kung seryoso ka, ay lang yung Nakoy sugilanon about ni sa mga pare. about sa mga pare, makakatawa ka, tana. Ay, tanaw sa nato lisod bagay mo katawa tanahan nga. O pa na ako may istorya. So inani mo Siguro kayo na ba? nani mo guni nga hitabo. Gamisa ang pare. Misa na ang pare. Ana din ang pare okay. Lahi besan na panahon kay ana din ang pare nga normal ang pare, ang suot sa pare. Taas magina. Ana magina dito. So ana din ang pare nga ang suot sa mga babae sa naunang panahon, yari nga hawiran tong iyang kuan. Ingon pa ni ini kataas. Taas pagyod. As pa lugar. Karon ingon na ni ini kataas. So, manggisinaw. Uy. Ibalik na to sa kinaraan. Pagkaumanan, ana din ang pare. Misa atwas. Ana din ang pare. Igking din niya, gituyok man siya sa ilang misa. Kaya misa, baka na pagmisa niya. Panto. Sila, hindi punit. Ana din siya. Ana din siya sa iyang mga manimbahay. Kinsa kining panting suin. Suin. Anak din siya. Kay mahalon lagi nga brande. Nga panting. Ingon na mga manimbahayan nga. Ako na ba dir? Ingon na ang pare nga. Apan may igit gamay. So, gimana ba na gangkon? Ano gangkon nila? Wala na. Ano gangkon? Padayon ang misa. Ano padayon pagkahuman sa misa pagkaabtig gabi ana din na bari sa Kristan. Sa Kristan. Ingon ang sa Kristan. Unsa man pader? Pila man gid imong gikuha nga halad kagabi. Ingon din sa Kristan nga unsa pader? Nagpapumulong. Pila man gid imong kuha nga halad kagabi Ingon ang sa Kristan nga kanang unsa pader? Pagbungol. Pagbungol na Kristan. Ingon na pare nga pila man gid ba imong gikuha nga halad kagabi Ingon sa Kristan nga murag di galing maklaro pader. Baylo ganita pader. Ikaw diri ako diha. Baylo din sila. Ana din sila baylo. Pag baylo nila diha, ana din ang pare nga. Ang ana din sa Kristan na pwede nangutan na. Baylo mo sila. Ana din sa Kristan nga. Pader, ingon din ang pare nga. Ano man sa Kristan? Kapilan man gid mo si Mader kagabi ana din ang pare nga. Unsa sa Kristan? Kapilan man gid mo si Mader kagabi Ingon din ang pare nga. Unsa sa Kristan? Kapagulungol lapod siya. Ingon din ang sa Kristan nga. Nakapilahan magin mo si Madir kagabi ba? Ingon din ang pare nga. Tinuod gid ka sa Kristan, di gid maglaro dire. Pagkasiyawa na kayo pagkasuan na. Mana. Pagkaugma na rin ato. Kuha pa makay na ang ilang madre. Han. Bisik ako to. Dili magkamadre. Mura lang tao ka na. Magpagapag yapon sa kapagapa sa kakalag. Kana. Pagkuha na ko apa kay madre. Bawa din sa ilang reliyon na kanang ang pare magminyo. Kung sa gibuhat sa kuan, giadto man ang kuan. Giadto ang gilakaw man ang madre. Mga kakahuyan ba? Nadaw nga kung kahoy siguro. Gisundan man sa pare. Gisundan sa pare. Abot dito sa panjod lasang ng mga kakahuyan ana din ang panday no. Dili sa pare. Kay kwapay si Mader Kwapay si Mader. Unsa yung ibutan? Masturbate din siya. Mas di pasalipod sa sandig sa atong kahoy nga dako. Masturbate din siya din, masturbate. Puko gisa dito. Dugay gisa puko dito na siya. Sabi mo na karang di masagawasan. Ano di masagawasan? Abot ka Ano masagawasan? Di ba siya po niya masturbate? Upaw man to nga pare, upaw. Upaw to pare.
Pag-anam, sige gyapon siya. Anay siya gyud. Mm. Bahala ko nang makuha niya glong distan. Hindi yan. Oh. Bahala ko nang makuha na lang ko niya glong distan. Wa gid gyapon siya kasi. Namin nahulog sing ulo. Di ang gilam. Sa sige ning ana, yang gilam. Ana din siya. Oy. Puti man eh. Para magikan magini sa kuha. Ingon na siya no. Oy. Imposible sa upaw giagi. Imposible ko na. Oh, gani man nahulog sing ulo. Tabi man karon gay paghangad niya dito to aman sa kristan nga master bit. Nahulog sing ulo. Oh my god! Okay guys, shout out na mo guys ang shout out ako guys si Sheila Bibi. O shout out ko guys ni Uncle Prido Uko diya sa Manila uban sa iyang mga pamilya. O shout out ko guys ni Chiridan Fuentes uban sab sa iyang mga pamilya. O sa akong mga kauban guys diya sa TP Ayala Mall, shout out ko guys din ako nganlan tungod kay daghan sila guys. So ukin sa tong gusto magpa shout out nga pa namo ma shout out, please comment below sa among channel para ma shout out mo namo sa next video. So shout out sad nako guys among mga friends through Facebook, Instagram ug sa Twitter sa mga classmates, sa mga relatives namo nga gasuporta sa Bisaya Katawa TV. Daghan kayong salamat. So sa gusto pa magpa-shout out, comment lang sa among mga videos. Bye-bye!